macambaak nga ro tata. Dadogos pa. Ay, di tati kwa na. Hindi salon na. Sosyal. Anak kasi si Babon nagayam tawin. Matapay patak-patak na ko ka na. Tama na. Kuskusilapan na kamat. Gwato patak-patak ko ka na. At ito pa'y wet tissue na. Jay, One. maan-mama kami tirabihin. Oo, namay-mayat. Naka-press-press ko. Agad ka. Tayo nga tinagan na tatayan. Kung kaya tantaw ka na ko tago na arte na matulong. Yan. Wen, gatuda. Han mo papasabat ti baysa tano tadumagkot agi angat da niya. Ante, that sensitive ti aso. At naging mga oras ti aso na kumasulong sa aso. Wen. Klaro ate ko. Nang mayat mo DJ masabsabat ko no daduma daging chick ti kwa giguy-guyod na. Urag no ate ka turisit na banda ko mga agad na ang malumaban. Ang alumaban. Ang umata nga amin dagi kwa dayo pala makikita dakot di ba? Tatauldan. Sinrado no kaso sa pasulay. Nasingpot nga rod. Minta kinargot kita Pilipina. Ang kuros nagtaw la ti aso kaso ni taw nga taw sino pa ti Uray ang atendan hanlat lang nga gare-react. American Bulldog. Mabalintay pa open mo na. Kasi ba the American Bulldog? Ginagana dati aso. Baka mo't no naparurod, napasaktan mo't ako. Siyempre, baka sumikbak mo't ha. Unin na dapat niya aso mo na. Wag. May salaan mo sa Baka mga minsan na lang kasi igbat, nalpas. Piting nga pa mo. Ya, sikat i-star ko tatawin. Nawanti vlog ko tata. Nag-guard ka? YouTube. Kaya lang ako Adan to mo buy-buyak. Anto mo bakutak ha. Voice Ano over? din? Ha? Voice over ka? Ay, i-edit mo pala dan ba na? Ha, nun? Kasta na? Tapos is over. Oo. Voice over. Ngayon agad man. To. Tor. Chinese na to. Tor to. Tor to English na. Tor. English na to. May tanagan mo man Tor. T-H-O-R. Talang spelling tinagan tao. Oo. T-H-O-R. Oo. Naman, Tor na Tor. Parparangan. Nay. Mga wawitsan. Nay, agititi na ate. Tao yung najeruba na ngam na singkota na. Agititi na, kumbol kami. Ayan na. Niladladan. Idulin mo ko ta. Ayan. Nay, ako. Kita launay ni nalablab pasit. Sige nga, Rodan. Narugitin na eh. Sige nga, Rodan. Ala, nakulong-kulong to yung newspaper ko. Bye-bye. See you again.